welcome back again to my YouTube channel. This is Hangal Girl. So, ambot, iwan ko kay ikapila na ni nga vlog na ko diri sa Orqueta. So, napagyapon ko diri sa akong magulang, Toyok, Orqueta City. So, guys, guys, na nanindot kay abunda kay sila tubig diri. Na oh, dana ra sila magkabo. Isalod nila. So, today's video ay muadto mi sa Esco Resort. So, daghan daw manganhi diri. Ang Esco Resort kay located in Tolyok, Orqueta City. Daghan na pud kuno nanuroy diri nga resort. Kuan siya, suba siya. So, daghan siya mga bato-bato nga mga nindot og view. So, muadto mi dito mag-picnic kuno haymi with my sisters. Wiser Bad og si Myrna, Alap-Ap, Sugalam. Dagdalamig mga balon og akong mga pag-umangton og iyang mga classmates. So, mga tunay motor. So, padung nami dito guys, kuyugi ko, maglantaw-lantaw na po tag mga view, kay mora man gini akong vlog, maglantaw-lantaw og view. Pero, you know, mora daghan daw bisila na yung mga nag-van. So, pakitunta mo guys sa view, charot. Oh, mo ni padung dito sa Esco Resort. Welcome to Esco Resort, Tolyok, Dapitan City. Tolyok, Orqueta City. So, sorry. Views. Dagko kay silang mga rocks diri sa suba. So, nadiri, nagdala na silang mga balon. Welcome to Esco Resort. Charot. So, mao niyang entrance, guys. This way. So, mao ni iyang view sa karsada. Na suba na siya, guys, suba. Gayon, muna yang entrance. Padung ta sa sulod. So, padung na ta dito sa Esco Resort. Actually, guys, sige na, nakabari na ko diri before. Pero nag-pandemic, wala na may kabalik kay every May of the year, maaring man gid mi sa akong magulang. Mabisita kay fiesta sa Ilaa. Sa Orqueta, nya dipolog ragon mi. So, layo-layo jud siya, guys. Morning entrance to Esco Resort. Daghan sa mga trees over there. Fresh kayo nga air dere, guys. So, nanapa ko sa entrance sila to ana dito. Layo na kaayo. So, welcome to Esco Resort, Orqueta. Balik-balik na lang nagikon, no? Gulabad, bitaw ulo, kay kabalo ko. Sa isa kadlaw ko, ang pila ka video akong himo. Kay ako yung gisulit ang akong laag, you know? Talagsarata makalaag. Cute kay ilang kuan. Unsa ni? So, layo pa di ay siya, guys. Ginoo ko. To pa di dito. So, daghan siyang cottages. Ingon sa akong magulang, mo ni siya isa sa mga caretaker dire. Tigbantay daw. So, tag 200 daw ilang cottages dire. Then, na sila pinakadako nga cottage, 2,500. So, let's see kung unsa jud kadako nilang cottage. Diri nga side, guys. Actually, sila to dito dapit na area. Surprise sa tamo diri. Hala na sila tulay-tulay something. Ah, diri di ay manghinaw. Dayon. Diri. Mag-video sa papira, buyag tabi ako. So na sila tulay-tulay something diha. And then, here, pira buyag. So guys, you see, inaw kayo ilang tubig. Wow! Kanindot. Fresh kayo ang air. You see? We are surrounded by the mountains. Aww.
Nantaw ko diri nga side guys. Kay tuwa sila sa pikas. Pero nindot ko dito nga side. Nakita ninyo kay napandul ko giatay. Oh, very daghang mga kahoy. And there are the cottages. Muni cottages. Feeling na ko muni ang tag 200. So daghan sila cottages diri. Kay ingon sila daghan daw mo bisita sa lain-laing lugar na isang uban daw kuno mga international diri ko mag murag feeling ako diri lang kuan natigwalaan ako asa sila pero siri kami oh kauban sa iyang mga classmates. Feeling na ko muna 2.5 nilang cottage. Padung na sila dito. Naglibog ko. Tapos sila tindahan guys kung ganahan mo mamalit. Ang problema ni ron kay na music. Basin masibir ko. Wow, mulabay sa tadiri. You see guys. Na nindot sa view. Ay sir ba duro nagpag-picture. Wow, pira biyag tabi po. Ka beautiful sa tubig guys. My god. Ang behind the scene. My god, kanindot. Pero feeling na ko di ko maligo di kay talawan ko. So dagko kay nga bato diri no. Oh. Dinay falls dito. So ara, behind the scene. Sus Ginoo ko. Akong picturean pud kay behind the scene ni. Indot kayong tubig lagas-las sa tubig guys. Ambot kay burag dili jud ma-capture sa camera ang ka-perfect. Sarot. Surrounded by the mountains. So bugnaw kay ang tubig diri. Wara good sila oh. Nantawa ra gud si what is it ba kay. Ginoo ko. Muin na lang tanilang duha. Pagali ka sugod na duro ng picture. So, mag-picture po kung habiyon niya, no? Papay Falls. Pwerte na yung picture ni Walter ba dito. Dagko kayo ang nagaslas ng tubig mo. Adto ka ko nila, no? Para makita ninyo.
Lantaw ko rin, kadi man po kumusalom dito, kay lalo mahadlok man ko. Dagko kayo nung, no? Lalong diha? Lalong? Lalong? Nato sila naligo, guys. So, to be continued ang video na to, guys. Kay feeling na ko, daghan na kayo. Taas na kayo siya for isa ka premieran. So, mag-continue ko next video, guys. Pero gisulit na lang dyan ako kayo, no. Kaya talang sila tayo maka-absent sa work. So, mag-picture-picture pa ko dito, guys, sa resort. Nadiri lang si Aran. Then, morning mong cottage with... So, diri. Ipanghiklat na ng food, Kang. Kaya mga una ta. Kasi oras na. So, muna yung mga classmates and friends. Kanya mong cottage, 200 rami. Mahal kayo itong dako. So, see you on the next video. Bye for now, guys. 君の虜になってしまえばきっと